Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo. Adlaw karon nga Biyernes, January 31, 2025. Ug ana na kita sa katapusang adlaw, no? Katapusang adlaw sa bulan sa Enero. Paspas kayong panahon, no? Mura ra magkagahapon ta nagsaulog sa Christmas, unya mura ra po kagahapon ta nagsaulog sa kaning New Year. Paspas kayong adlaw karon katapusang adlaw sa Enero, January 31, 2025, adlawng Biyernes. Ug ugma adlaw nga Sabado, mosulod na kita sa bulan sa Pebrero. Mga igsoon ko ni Kristo, dining adlaw nga Biyernes, ako nga pagtimbaya gayud sa tanan nato nga mga naminaw karon nga nag-tune in sa atong FM 100.7 ug sa ato ang AM sa 657. Ilab na gayud usab nga karon naminaw naglantaw diya sa FB Live, sa FB page sa DXDD. Kaninyong tanan, ako ang pagtimbaya, maayong adlaw, maayong buntag, kaninyong tanan. Ako usab diay nga pagtimbaya sa tanan gayud nga taga sitio Linabo, diha sa Barangay Banyadero. Sanglit nakamisa man ko nila ni adtong nilabay nga mga adlaw. Nagmisa ko sa ilaang monthly mass diha sa ilang kapilya nga ang patrona mao ang Virgen de la Paz. So sa tanan nga sakop sa kapilya sa Linabo, sitio Linabo, Barangay Banyadero, mayong adlaw kaning tanan. Special mention di ay ilaban gyud sa ilang chapel president nga si Alfonso Mier. Inubanan usab sa iyang kapikas sa iyang kinabuhi ang iyang asawa nga mausab ang sekretary sa maong kapilya si Ma'am Rosalinda Mier. Apin usab sa pipila nga mga opisyalis sa kapilya ug sa mga ningsimba. Especially gid kaayo nga kay paghuman mo sa Santos nga misa, kato nagmisa ko sa ilang monthly mass sa ilang kapilya, ako po silang na hinabi. Ug dito nga akong naibalan nga pipila nila po di ay nagapaminaw, nagasunod sa ato ang tulumanon matag adlaw. Kining atong papakaylap sa ebanghelyo, kining atong pagpamalandong sa ebanghelyo. So sila mao si Merlin Octubre ug sa iyang pamilya, si Virginia Suarez ug sa iyang pamilya usab, apil na usab si Bro Miloy Malingin, siya usa sa mga lay ministers sa maong kapilya, sila Sabina Bining Medalyada nga mao siya ang vice chapel president sa maong kapilya. Unya mas naila daw ni siya sa pangalang Bining. Ang iyang ngalan Sabina, pero mas naila daw ni siya sa ang iyang angga diha sa maong lugar, Bining. So Sabina Bining Medalyada, sila usab sila Francine Corremo ug sila Gina Agapay. Sa mga wala na mention, nga wala po na ako nakaila sa langalan, wala po ako nakapangutan na kanila, pero sakop sila sa kapilya sa Virgen de la Paz diha sa sitio Linabo, Barangay Banyadero, dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Akong pagtimbaya kaninyo. Nindot kayo ang ilang kapilya, dako ang ilang kapilya, nga dili siya igang. So katong nagmisa ko didto naa sila nya nindot kayo. Nya pag usab sa Santos nga misa, nag-andam pud sila og ginagmay nga amo ang pagasaluhan. So usbon ako sa tanan nga sakop sa kapilya sa sitio Linabo, Barangay Banyadero. Inubanan silang chapel president Alfonso Mier, sa ilang vice president si Sabina Bining Medalyada ug silang secretary si Rosalinda Mier. Mayong adlaw kanyang tanan. Tune in lang ta aron kita makapaminaw sa atong pagmalandong karong adlaw. Unya na po ining istorya nako nga wala daw sila radyo, unya naguba po ang iyang cellphone, pero ako siyang giingnan nga basin na kay silingan nga kusog magpatugtog, magpa-sounds ba silang radyo. So maingon siya nga naa. So ako siyang giingnan nga ingna imong silingan nga i-tune in sa 100.7 sa FM ug sa 657 sa AM aron nga ikaw makapaminaw. Ug dili lang ikaw, apil pud ang tigiya sa maong radyo ug ang mga kanang kasikbit nga mga balay aron nga pakusgi ang sounds aron nga makapaminaw gayud sa atong pagpamalandong.
Ako usab di ay nga birthday greetings, no? Belated birthday greetings sa ato ang halangdon nga Bisi Mayor dinhi sa ato ang dakbayan sa Osamis. Ato ang palangga abtik nya gwapa nga Bisi Mayor si Honorable Simplicia Bebe Neri. Tungod kay kagahapong adlaw, January 30, 2025, adlaw nga Huwebes, siya man nagasaulog sa ayang adlaw sa kasumaran sa ayang adlaw nga tawhan. Busa kang Honorable Simplicia Bebe Neri, Ma'am, Madam Vice, belated happy birthday kanimo. Akong pagampo gayud sa Ginoo nga hatagan kas Ginoo sa piskay nga panglawas unya ilayo kas mga sakit ug sa mga tanang matang sa katalagman, ilab na gyud diha sa imong pagtuman sa imong katungdanan, isip inahan sa ato ang dakbayan, isip Bisi Mayor, isip kaabag sa atong mga mayor ug usab kaabag sa ato ang mga konsehales aron sa kanagad mapatuman nato ang atong mga programa nga ang tanan nga usamisnon makasinati gayud sa kanang atong gitinguha nga tinuoray nga pag-asenso sa kinabuhi. Busa kang Madam Vice, Honorable Simplicia Bebe Neri, belated happy birthday kanimo. Ako usab nga pagtimbaya ug usab congratulations no sa sakop sa nanguluhan ilabagid ang mga head sa mga departments sa administrative office usab sa mga head sa tanang offices sa tuang Mars MC tungod kay kagahapong adlaw nga Huwebes didto kami uban sa chaplain sa mga hospitals, akong amigo, si Reverend Father Mark Julio Samonte, uban usab si Father Elmo Melo, ug usa ka Agustinian nga pari, nagsaulog ta sa misa atol sa pag-abot no sa pilgrim image sa Señor Santo Niño. Kagahapong adlaw, mga alas 8 kapin, naabot ang maong imahen didto sa Mars MC. Nindot kayo ang maong pagdawat sa pag-abot sa imahen tungod kay anaa gayud ang mga staff sa Mars MC, especially ang mga head sa offices, naghulat yun sila digto gayud sa atubangan. Nindot kayo nga kanabitong pananawon, nindot kayo nga imahin ba nga atong lantawon nga kana lig-on ang atong pagtuo. Especially usab sa mga members sa nursing department kay tungod kay nag-offer sila og nindot kayo nga maong nga kaning sayaw atol sa pagpadayag sa pagtuo no, sayaw sinulog pagpadayag sa ilang pag-welcome pagtuo sa Señor Santo Niño. Musa nagpahigayon kagahapon og misa. Daghan kayo ang tambong, bibo kayo, nindot kayo ang choir, nindot kayo maong kasaulugan. Pagkahuman sa santos nga misa, nanayaw og sinulog ang tanan, especially usab ang nangulo nga mao ang members sa nursing department. Busa sa tanan nga mga heads nga nangulo o nagdumala sa Mars MC, especially sa tuang OIC, si Doktora Orbistondo, usab uban sa ilang Chief Administrative Officer, si Sir Rocky Amroa, uban usab sa head sa ilaang nursing department, si Ma'am Shelo, sila Sir Francis, ug sa tanan nga wala kayo nako nailhan sa ngalan, maayong buntag and congratulations, successful og nindot kayo makatanda gyud sa kasing-kasing ang maong kasinatian kagahapon sa pagsayaw sa Señor Santo Niño, pag-abot sa pilgrim image sa Señor Santo Niño diya sa tuang Mars MC. Usab ako day nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa parokya sa Banadero. And again, congratulations. Tungod kay pagkahapon, after sa Mars, ang pilgrim image niadto sa LGU sa Osamis. Nindot kayo no kay nga tuwa dayang mga nangungluhan sa gobyerno usa po dahil silang yahawiran nga hinagiban aron nga makapadayon sa pagpangalagad ang atuag yung katolikong pagtuong Katoliko Romano. So after sa Mars MC ning adto siya sa LGU ang maong pilgrim image, after ning adto sa parokya sa Santa Teresita sa Batang Jesus diha sa Banadero. Busa sa may alas 3 hapon digto na ay misa, ang nangulo sa misa mao si ang atong halangdon nga arsobispo, si Most Reverend Martin Sarmiento Khumuwa Didi. Inubaran usab sa ang batan-on abtik ug gwapo ambungan kura paroko si Reverend Father Mario Magkanam. Inubaran usab sa mga pari nga nasa sa seminaryo ang rector sa atong St. John Paul II College Seminary, si Reverend Father Fernando Diding Aguilar Jr., uban usab sa Dean of Academics, si Reverend Father Sir Menard Pangilinan, ug usab uban sa Spiritual Director,
si Reverend Father Zacarias Tatay Montefalcon. Nya dito usab ako nya ning celebrate sa maong misa. Daghan kayo ang nanimba, bibo kaayo ang maong kasaulugan, pagpadayag gayud sa atong pagtuo sa batang Hesus, ang Ginoo nga nagpakatawo nga nahimong bata aron atong simbahon, aron atong dawaton o kita mukat-on sa mga hiyas sa Senyor Santo Niño. Busa sa tanan nga sakop sa parokya sa Santa Teresita sa Batang Hesus, congratulations, sinabaran silang Padre Cura, mga pare di nga na-assign. Apil na usab ang mga PPC members sa Parish Pastoral Council, inabadan silang moderator, si Sir Andres Baran, Papa ni Reverend Father Andel Jan Baran. Mga igsoon ko ni Kristo, niring adlaw nga Biyernes, January 21, 2025, katapusang adlaw sa bulan sa Enero, ang atong ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa katawhan, ang gingarian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iya ang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya mabati. Wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas ug ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana sa Jesus, unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali sa Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ang atong ebanghelyo karong adlaw nga Biyernes atong gikutlo no. Sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 4:26 hangtod sa 34. Din atong nadungog nga si Jesus nagtudlo sa mga tawo, uban usab ang iyang mga tinun-an, iyang kitudloan ng mga tawo ug ang iyang mga tinun-an sa unsang paagi matandi ang gingarian sa Dios. Ug niini naggamit si Jesus og duha ka sambingay. Pamaagi ni Jesus aron nga ipasabot gayud sa mga tawo unsa gyud ang gingharian sa Dios. Nga karon makapangutan ta mga igsoon ko ni Kristo. Nganong sa pagtudo ni Jesus nagamit man siya og mga sambingay or sa English mga parables. Why not i-direct pagka-istorya ni Jesus nga ani ang gingharian sa Dios. Ngano man gyud nga nigamit si Jesus og mga sambingay. Matud diha sa pagtuon sa Biblia, ang paggamit ni Jesus og mga sambingay or mga parables usa siya ka teknik ni Jesus. Atong mahibalaan nga si Jesus sa magyud ang the greatest teacher. Labi gyud sa pagpasabot sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Nagamit siya og mga parables tungod kay kini mga usa sa mga techniques ni Jesus aron nga kanibitang masabtan gayud sa mga tawo unsa ang gingharian sa Dios. Tungod kay ang mga parables usa ni siya ka istorya nga nagamit og mga imahen nga makita diha sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga tawo. Ug kining paggamit sa imahen maka-evoke siya og usa ka tubag o response diha sa tawo nga nakadungog sa maong sambingay. Usbon nako, ang mga sambingay or parables mga istorya ni siya. Diin ang istorya nagamit og mga imahen nga makita diha sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa tawo. Unya ang tawo nga makadungog sa maong sambingay nag-evoke ni sa iya og tubag o response. Mura bag sambingay nga istorya unya na imahen nga imong masabtan, makarelate ka sa mong imahen nga gigamit. Ug sa pagsabot nimo sa mong imahen nga gigamit, maka-evoke sa imo og response. Tanawa ra gud ang atong
ang atuang ebanghelyo karon sa sambingay nga gigamit ni Hesus. Unsa man ang mga imahen nga gigamit ni Hesus? Mag-uma, pagsabod, binhi, pagtubo, uhay, unya ang harvest, mustasa. Kini siyang mga elementos common kayo sa panahon ni Jesus, ilam lagi yun sa mga audience. Nagigamit kini ni Jesus nga mga imahen tungod kay kani makita sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga tawo. Ug ang mga tawo makarelate sila niini. Sa laktod nga kaistorya, masabtan gayud sa mga tawo. Unsay gitudlo ni Jesus? Kay si Jesus nagamit man og mga imahen nga makarelate ang mga tawo. Pabinag din sa ebanghelyo na mention gid siya. Ingon din nga nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini apan gisulti lamang niya ang masabot nila. So kana bitong greatest teacher gid si Jesus, bantugan nga magtutulo si Jesus kay diha sa iyang pagsangyaw sa unsay ang gingharian sa Dios, ning gamit siya mga imahen nga makasabot ang mga tawo. Mao na ang mga parables or mga sambingay. Ug mao na ang tubag nganong magkapangutana ta, mao na ang tubag sa pangutana nga nganong magyud nga si Jesus nagamit og mga sambingay. Kani teknik ni Jesus aron masabtan sa mga tawo unsay iya ang buot nga ipasabot. Ning gamit siya mga imahen nga makita nga makarelate ang mga tawo. Aron ang tawo nga makarelate nakadungog sa sambingay, makarelate sila sa giistorya ni Jesus, maka-evoke og response sa ila. Tubag. Sa Espanyol pa, respuesta sa maong sambingay. Unya, unsa man ang punto sa sambingay nga gitudlo ni Jesus karon? Nagisgot man kani og binhi. Nagisgot man kani og pagsabod, pagtubo sa maong binhi nga gisabod. Nagisgot man ni sa mustasa nga pinakagamay apan kung motubo sa mga pinakadako nga mga tanom. Gani gumikan sa kadako sa mga sanga, gumikan sa kalabong sa mga sanga, ang mga lamgam mubatog sa mga sanga niini. Sa akong pagmalandong mga igsuon, duha ka punto ang atong makutlo sumala sa sambingay, mga sambingay nga gitulo ni Jesus, sambingay sa unsang paagi matandi ang gingharian sa Dios. Una nga punto mga igsuon, kini yung kabililhon sa gitawag nato og pagka makanunayon. Kani bitong constancy, kani bitong perseverance, makanunayon. Tanawa ra gud ang gigamit nga imahen ang pagtubo sa tanom. Kani ba pagtubo sa tanom wala dili ba ni sa mahitabo lamang unya giapil pa gyud ang kaning pag-harvest sa bunga sa tanom nga gisabot or sa bini nga gisabot. Kani ba pag-harvest wala bini dili bini sa mahitabo lamang og usa ka gabi. Kada bang karong adlaw magsabot ka og binhi unya pagkaugma maka-harvest na ka. Wala ba na siya kada bitong imposible ba na siya. Tungod kay requirement before maka-harvest ang pagka makanunayon, ang kaning perseverance. So sa ato pa diya sa atong kinabuhi, importante kayo sa atong kinabuhi kining gitawag nato perseverance. Importante sa atong kinabuhi kining gitawag nato pagka makanunayon. Sa unsang paagi, especially gyud diha sa content sa atong pagtuo, content sa revelation nga gipadayag ni Kristo. Sa pagsabot nato sa atong pagtuo, sa pagsabot nato sa content sa revelation nga gipadayag ni Kristo, nagkinahanglan kanig perseverance. Sa unsang paagi? Well, kung kita mo basa sa Biblia, wala nagpasabot na sa unang basa nato masabtan na dayon nato. Wala na pagsabot nga sa kung mabasa nato ang tibuok Biblia ba, cover to cover, makaingon dita sa tunggal nga nakasabot na gyud ko sa content sa revelation. Nakasabot na gyud ko sa akong pagtuo. Ngano man nakabasa nako sa Biblia cover to cover in one night? No, dili mga igsuon. Kay susama nga ang tanom na kinahanglan og panahon nga motubo, ang ato usab nga pagsabot sa pagtuo na kinahanglan pud og panahon. Og diha sa maong panahon gikinahanglan ang atoang perseverance or ang pagka makanunayon. So sa ato pa mga igsuon, apil sa atong pagsabot, pagpalawom sa atong pagtuo, ang panahon,
apil ang sa ato ang pagpasabot ug papalawom sa atong pagtuo ang ginitawag tog perseverance. So ako nagawahag kaninyong tanan apil na pug ani nga matag adlaw maningkamot na nga sabto nato ang atong pagtuo. Matag adlaw maningkamot nga mamalandong sa pulong sa Dios. Matag adlaw maningkamot nga mobasa sa Bible nya atong pamalandungan. Nya kun natay mga dili masabtan, mangutana ta sa mga kadibutang gitawag na tuog competent authority. Naman ang atong mga katekista, atong mga kaparian, atong mga obispo. Unya, makasearch na punta sa internet, mga dokumento sa simbahan, dokumento sa Second Vatican Council. Tungod kay kini, magtabang man nato aron atong sabton ang pagtuo. Again, nagkinahanglan og panahon og perseverance. Dili pwede or imposible nga sa unang basa nimo masabtan nimo ang tanan. No. Balik-balik gina siya. So sama sa tanom nga nagkinahanglan og panahon nga motubo. Ang atong pagtuo usab nagkinahanglan og panahon ug sa maong panahon gidemand ang atoang perseverance. So kana balikon ako ang akong awhag. Matag adlaw mubasa ta sa Biblia, mamalandong tas pulong sa Dios. Mubasa ta sa tuang dokumento nga kanang makatabang kanato sa pagpalawom sa pagtuo. Naatay Catechism of the Catholic Church. Naatay Bible. Ma-search sa internet ang mga dokumento sa simbahan, mga dokumento nga gi-release sa atong mga Santo Papa. Kana makatabang man na siya sa pagpalawom sa atong pagtuo. Kay dili pwede nga ang atong pagtuo usa ka gabi pagkaugma mulabong na no. It takes time. Why? Because noble things take time. Ang pagtuo bililhon noble. Ug tungod kay kini noble, it takes time. Ikaduhang punto mga igsoon, konektado ra gyapon sa unang punto about perseverance. Kung ang pagtubo sa tong pagtuo nagkinahanglan og perseverance, kani usab nagkinahanglan og ikaduhang punto, patience. Kabantay mo sa tanom, pagtubo niini, kinahanglan maginig patience. Paghabok sa yuta, pagbutang og mga organic fertilizers, mga abono, pagbubo niini, pag-atiman, pagbantay, kinahanglan kini nga kanabitawng matag adlaw maigo siya sa init sa adlaw. Unya bubuan siya matag adlaw. Adisir makakuha ta sa harvest nga mao ang pagsabot sa pagtuo. So kalambigit or lambigit sa perseverance kini gitawag nato og kaning patience. So sa ato pa di ay kung kita maningkamot nga mosabot sa tong pagtuo, nagkinahanglan yun nga kita pasensyoso. Kay namo ako manggani no ang kunon po nako nga nay mga panahon nga kung mamalandong ko sa ebanghelyo ba, mamalandong ko sa mga pagbasa, magama ko sa homily, nagay panahon nga kana bitaw dili ginako matugkad bitaw, dili nako masabtan dayon sa unang pagbasa. Muna kinahanglan siya perseverance and patience. Patience nga mo research, patience nga mubasa usab sa mga articles, sa mga homilies sa uban nga namalandong niini aron nga mas masabdan ug motop sa akong alimpatakan ug sa akong hunahuna kung sa gayud ang pasabot niini. So mga igsuon, have patience. Be patient in our journey of understanding our faith. Kung nagkabahin gid sa perseverance and patience, pasensyoso ta nga mobasa og mga dokumento sa simbahan, pasensyoso ta mobasa og for example usa sa mga dokumento sa simbahan nga naghisgot about liturgy, sacrosanctum, concilium. Naghisgot usab sa dogmatic nature sa atong sa simbahan, the dogmatic constitution of the church, Lumen Gentium. Naghisgot usab sa simbahan in modern world natay Gaudium et Spes. So kani mga igsoon na naghisgot usab sa divine revelation natay Dei Verbum. Kani kung gi-mention mga dokumento ni siya sa Second Vatican Council. Mao ang latest nga ecumenical council sa atong simbahan nga nitabo niya tong 1962 until 1965. Gisugdan gibuksan siya ni Pope John the 23rd, karon saint na Saint John the 23rd. Unya natapos siya tungod kay wala man niya natapos kay namatay man sa Saint John the 23rd. Ang ning tapos sa maong concilium sa Second Vatican Council si Pope Paul VI nga karon Saint Paul VI. So kani patience.
So sama sa usa ka mag-uuma nga anay patience. So sama sa usa ka mag-uma nga pasensyoso siya nga magtanom, magsabod sa binhi, magatiman niini, kada adlaw bisitahan, kada adlaw bubuan, habukan aron nga the long run makakabot siya og kanibutang harvest, maka-harvest siya og mga bunga. Inga na usab ang ato ang pagtuo. Dili basta-basta ang atong pagtuo. Dili nato masabtan ang atong pagtuo nga after a night of reading and reflecting, no, perseverance and patience. Mao nang sa atong ebanghelyo naghisgot gid si Jesus og mga imahen about binhi, pagtanom, liso sa mustasa, mga mag-uuma, pagsabod sa binhi, pagtubo sa tanom, harvest, tungod kay gitudo ni Jesus sa iyang mga audience, sa iyang mga tinun-an, o apil na sab ang mga tawo, nga ang pagtubo sa gingharian sa Dios sa atong kasing-kasing o sa atong kalibutan, nagkinahanglan gid og perseverance and patience. Kani biya pod atong ma-apply sa atong kinabuhi. For example, natay buhaton nga trabaho, kinahanglan nag-perseverance and patience. Kung natay gustong kabuton nga damgo, kinahanglan perseverance and patience. Kung ganahan ta makapasar sa exam, kinahanglan perseverance and patience. Magtuon, maningkamot nga magtuon. Unya nay kaning pasensya nga sabton ang unsay gitun-an. Kani usab kaning pagtukod og building, perseverance and patience. So you see, mga igsuon, nagamit si Jesus og sambingay, imahen nga makita sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga tawo aron kini masabtan ug sa pagsabot niini ana ay response sa tawo. So karon ang gitudo ni Jesus kanato pinagi sa sambingay sa binhi ug sa liso sa mustasa, nagtudo kanato about patience and perseverance. Ug tungod kay ang sambingay nag-evoke og response sa atoa. Unsa ba itong response? Well, let us persevere. Let us develop our perseverance. Atong i-develop usab ang atong patience, no? So persevere and be patient. Kung atong makabot ning duha, ang pagtubo sa gingharian sa Dios sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi o sa kalibutan, well, makaingon gid ta nga in God's time maka-harvest ta sa bunga niini. Nabato usa ka panultihon sa English nga nagaingon nga the fruit of our labors are the sweetest kind of pleasure. Be persevere and be patient. Mga igsoon din nila kukutob sa akong pagpumalandong. Apan sa dili pa nako natapuson, karong usob nga adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa usa ka pari nga Italyano, si Saint John Bosco o mas nailang nga Don Bosco. Tungod kay sa Italia, paapil na po sa Europa, especially sa Spain, no, ang tawag nila sa pari kay Don man. So for example, si Father Darrell Rosales, ang COO sa GXDD. So Don Darrell. Or si Father Juniper Ondo Roma, ang atuang Chancellor, Economos, and Rector sa atuang Shrine sa Kuta. So ang tawag dito sila, kang Father Ondo will be Don Juniper. So kay Don St. John Bosco, napare mo siya, so Don Bosco, mas nila siya nga Don Bosco. Nakini siya natawo ni siya na August 16 sa tuig 1815 dito sa Castelnuovo sa Italia. Unya, tulong ni sila kabuk managsuon, youngest si St. John Bosco, ang isuon si Anthony o si Joseph. Nya ang iyang papa si Francis. Apan kini iyang papa nga si Francis sayo namatay sa si St. John Bosco na edad siya 2 years old, namatay ang iyang papa nga si Francis. Unya ang iyang mama, trivia, ang iyang mama ginganlan og Margareta Oquiana Bosco. Again, iyang mama Margareta Oquiana Bosco. Na kini iyang mama nahimo nga venerable. Well, one step venerable, and after sa venerable mahimon makang blessed and then saint, makanonize. So ang mama nahimong venerable, niya proclaimed as venerable ni Pope Pope Emeritus Benedict XVI ni adtong tuig 2006. So you see, ang mama venerable, ang anak santo. Kini nagtudlo kanato gyud sa kani gibalik-balik gini Archbishop, no? Niya tong wali ni Archbishop sa fiesta sa Tabid.
Nga itong January 29, fiesta sa Senyor Santo Niño sa parokya sa Tabid, o niya giwali pod niya kaghapon sa misa sa Santo Niño dito sa Banyadero. Kaning kabililhon or the significant the significance kanabtong makita agid sa mga anak nga ang mga ginikanan mama ug papa bana asawa kanabtong makita gid ang ehemplo sa pagpakita sa pagtuo, especially ang pag-ampo. Mention man ni Archbishop sa iyang wali nga naay katong mga dito sa parokya sa Tabid nga naay 7 ka mga Knights of the Altars nga naglingkod sa unahan. Nga iyang gipangutana ang maong 7 and Knights of the Altars kung nakita ba nila nga ang ilang ginikanan mama ug papa nagampo. Well, sa 7, 5 ang ning hands up og ningon nga yes. Apan ang 2 wala, gipangutan ni Archbishop, wala nyo nakita nya ming tubag ang katong 2 ka Knights of the Altars nga naglingo-lingo. So sa ato pa wala nakita nga nagampo. Pero sa kinabuhi ni St. John Bosco, kanigyod ang iyang ginikanan usagid sa mga atong matawag nga pillars diya sa pagtubo sa iyang pagtuo. Diya sa pagdevelop sa iyang perseverance o sa iyang patience ni St. John Bosco sa pagsabot sa pagtuo o sa pag-realize sa iyang bokasyon kanimo siyang pari. Iyang mama, Margarita Oquiena Bosco, nahimong venerable. Ang anak si St. John Bosco kansang kapistahan atong gisaulog karon nahimong santo. So you see, importante gani sa mga unya, nahimo siyang pari atong June 5, 1841, namatay siya January 31, 1888 dito sa Turin, Italia. Unya nahimo siyang santo or giproklamar siya nga santos, gi-canonize siya ni Pope Pius the 11th niya itong April 1, 1934. Unya kini si St. John Bosco mo ni siya ang founder sa mga Salesian order, no, ang SDB. Nga gi-found niya ang maong gitukod niya ang maong congregation niya adtong 1859. So ang kinabuhi ni St. John Bosco, again nagtulog gihapon kanato sa kaning punto sa ebanghelyo, perseverance and patience. And another point also about examples sa mga ginikanan. Si St. John Bosco nahimong santos, one of the pillars sa pagtubo sa iyang pagtuo, pag-realize sa iyang pagpalig-on sa iyang perseverance ug patience, ang iyang ginikanan. Iyang papa si Francis, ang iyang mama si Venerable Margarita Oquiena Bosco. Nahimong venerable, i-proclaimed as venerable ni Pope Emeritus Benedict XVI niya atong 2006. Significance na makita sa mga bata nga ang mga ginikanan magampo. So sama sa giingon sa tong magbalantay dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi. Ngigsuon dinhi nakukutob sa pagpamalandong usab sa paghata og gamay nga mga informations and pamalandong usab sa santos nga atong gisaulog karong adlaw. Dili nato kalimtan mga igsoon ko diyan ni Kristo nga ang pulong sa Dios angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga maningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayong bunga. Nigsuon ugma na usab makita magkatapok malandong sa pulong sa Dios. Usbo nako pag-congratulate sa tanan nga mga staff, heads sa mga departments, usab sa mga kadagkuan nga mga nangulo sa Mars MC, kang Sir Rocky, kang Ma'am Shelo, sa OIC usab si Doktora Orbistondo, sa kang Ate Milky, kang Ate Krishna ug sa tanan. Again, congratulations ug padayon diya sa pagpadayag sa pagtuo combined sa pagpamalakad, no, sa Tagalog diya sa tong ospital ang Mars MC. Ngigsuon uban sa pangiliya sa tong mahal nga inahan nga gisangpit natong misamisnon nga Birhen sa Kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.